Hello, may gabi. May gabi sa inyo ha. Delilah Marasin may gabi. Weng may gabi. Alvarez may gabi. Ridley Kadayon Akabal may gabi. Karon nga na magtuon kita about sa Proverbs 1:7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Di Pastor, may gabi, Pastor. Daniel Ramos, hello. Good evening, may gabi, Pastor. Good evening, hello. Good evening. Galtak, Ruby, Marife, Anali, Batong Balangki. Salamat. Merry Christmas. Yaring na itong Anali, Rosalie, Randy, Terencia. Gigi, may gabi, Pastor. Okay, sugod na kita. Tudloan ako mo sa sikreto para ikaw mahimo nga maalamon. Unsa may sikreto para mahimo tang maalamon? Dili masayop. Ang atong desisyon correct, dili ta matumba og dali. Ang pulong sa Ginoo gasulti kanato sa Proverbs chapter 1 verse 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kung ikaw dunay kahadlok sa Ginoo, mo kunay pagsugod sa imong kaalam. Mo kunay sinugdanan sa imong kahibalo. Ngano man maigsuon nga mahimo kang maalamon na kay kahibalo kung ikaw dunay kahadlok sa Ginoo. Ngano? Kung ikaw dunay kahadlok sa Ginoo, ikaw mahadlok man magpakasala. Makita nimo kung sa insakto nga buhaton. Ayaw na buhata kay masuko ang Ginoo na. Buhatan ni kay Ginoo malipay ni ani. Mao na ang mahitabo mga igsoon kung ikaw adunay kahadlok sa Ginoo. Pero gani og ikaw walay kahadlok sa Ginoo, bisag unsa ang buhaton nimo, dili ka mag-mind mag-uul bang Ginoo na, masuko bang Ginoo niya na, malipay bang Ginoo niya na. Ang importante sa imo is malipay ka. Mao na nga bugo ka. Di ka kabalo mo determine kung unsa insakto. At the end, nadagma ka. Nahulog ka. Nganuman. Kay ang imuhang guide, ang kumpas man nimo, dili man kumpas sa Ginoo. Pero mga igsoon, kung ikaw lagi mahinadlokon sa Ginoo, na ang kumpas nimo, kumpas sa Ginoo, makaabot ka sa sakto nga destinasyon. Kaya kung mahinadlokon ka sa Ginoo, imo man gina-follow ang will sa Ginoo. Gina-follow nimo ang pagbuot sa Ginoo, dili ang pagbuot nimo. Maka na. So, salamat sa pagpaminaw, no? Mao kana ang fear, ang pagkahadlok sa Ginoo is the beginning of knowledge. Kanang fear diha is usa ka na ka-fear nga reverential fear. Usa ka na pagtahod. Usa ka na kapag ingon padre ni John MacArthur, this reverential awe and admiring submissive fear is foundational for all spiritual knowledge and wisdom. Now, submissive fear, reverential awe, kana bitong na-amaze kapag ayo sa Ginoo ba? Mo ka na maghatag kaning mga kaigsunan o knowledge, beginning of knowledge. Ay Pastor, kung kabalo ka kung unsa ang balaod sa Ginoo, kabalo ka kung unsa ang mali o tama. Mali na, kabalo ko at the end, magantos ra ko ana. Disiplinaon ko sa Ginoo pagkatapos na consequence of sin. So di ko na buhaton. Kini makalipay ni sa Ginoo. Lipayon nako ang Dios nga akong gitahod. Ginoo kitahod ko ikaw. Busa lipayon nako ikaw. Buhaton nako ning sakto nga butang. So at the end walay consequences sin kundi blessing. Consequence sa good works is blessing. Bless ka sa Ginoo. So at the end dili ka mabangga, dili ka magantos,
nakasubay ka sa sakto nga dalan. Example mga higsoon. Naibog ka ng lakiha. Pagkatapos ka ng lakiha, naa siya asawa. Minyo siya, naipapil. Unya ikaw kay na makikahadlok sa Ginoo. Yes, na kay pag-ibog sa iya ha. Pero kabalo ko nga, masuko ang Ginoo pag ako na siyang hilabtan. Mao ni ang makalipay sa Ginoo, ako siyang likayan. Okay? Imo siyang gilikayan. Paglikay nimo sa iya ha, blessing ang niabot, walay consequence sa sin. Di patsada imuhang life, maalamon ka, di ba? Dili para ang tao nga walay kahadlok sa Ginoo. Wa di na magmatter sa ako kung masako bang Ginoo sa ako og dili. Basta kung unsa akong feeling, kung sa right para sa akong heart, may akong buhaton. Sige. Kay love man ako ka, sige. Ako kang mag-live in ta. Happy-happy ka at first. Nadugay kinasapnan man mo. Ang asawa, nagskandalo sa Facebook, natatat sa Facebook. Kinasuhay, patulfo-tulfo na, tulfo-tulfo. Gubot ang kinabuhi. Ang mga anak kay nag-away-away na, naburosan pagit na babae. Gubot ang kinabuhi, dili ba? Guba, di ba? Guba. Ingana ang resulta mga igsoon basta wala kay kahadlok sa Dios. Gubot, guba ang imong kinabuhi. Pero ang tao nga adunay kahadlok sa Ginoo, mailamon siya. Likayan ko na para nga ako dili maganto sa future. So igsoon, kung gusto bitaw ka nga ikaw makabaton og panalangin sa Ginoo, makabaton ka og blessing sa Ginoo, dili kay consequence sa sin, madagma ka, mabangga ka, kahadlok ang Ginoo. Kahadlok ang Ginoo. Unsa ang pagkahadlok sa Ginoo? Basayang sugo. Ila-ilaha ang Ginoo. He is King of Kings, Lord of Lords. Siya ang control sa imong life. Kagabi, pwede ka niya gunobon, pwede ka niya i-build. Gamhanan kayo ang Ginoo, mga igsoon. Kahadlok ang Ginoo. Hinumdumi nga He is the Creator. Hinumdumi ang Ginoo kakaya sa pagpatay kanimo, kakaya sa pagbuhi kanimo. Basaha ang Bible. Tumahod ka sa iya, magluhod ka sa iya. O imo ka ng pagkabaton na igsoon, magsugod ang imong kahadlok sa Ginoo. I-recognize ang Ginoo nga naa siya always with you. He is always with you. Ingon pa sa pulong sa Ginoo nga bisan asa ka padulong na ang Ginoo. O ikaw, makabaton mga igsoon sa kahadlok sa Ginoo, respeto sa Ginoo. Pag marespeto nimong Ginoo, of course magsubay ka ng sakto nga dalan ug dili ka magpakasala. Walay consequence sa sin, kundi blessing. Di nimo kaaway ang Ginoo, dili ka disiplinaon sa Ginoo kundi i-bless ka sa Ginoo. Kay gituman mo ang iyang mga sugo. Nindot kayo mga igsuon oy. Ingon gani sa nindot kay migsuon kung tumanan nimong sugo sa Ginoo. Dili ka manglibak so wala kay silingan nga nadaot, di ba? Walay maningil sa imo nganong gilibak man ko nimo, di ba? Walay lalaki nga imuhang gikabit. So walay asawa nga mo ingon, anong imong gilabtan akong bana? Wala kay gikawatan. So walay tawo nga mo ingon nga dakpa na kay gikawatan ko ana. Wala. Di ba? Nganuman gasubay man ka sakto nga dalan. Pero ikaw limbungan ka. Wala kay kahadlok sa Ginoo. Kung sa imong feeling imong buhaton. Na ay manok nga nagsalag sa inyong balay sa abuhan. Agoy ang manok sa ato ang silingan. Nangitlog di ani. Agoy. Ato ning ihawon. Giihaw ninyo. Inyo nang giihaw. Nangita ding silingan, hain to akong manok. Niingon nitong isa ka silingan nga, dito ba ito nangitlog sa kang pario? Agoy. Pare na dito kang manok. Wala na. Nahimo ng bukog. Ang sa ikasulti sa mong silingan sa imo. Kawatan man mo pare, mare. Diba? So, gubot gyud ang kinabuhi kung ikaw walay kahadlok sa Ginoo. Tun ang pagkahadlok sa Ginoo mga igsuon aron malikay ka sa dako nga disgrasya, dako nga away,
Dako nga kapilihan sa imong kinabuhi. Tun-i ang kahadlok sa Dios ug ikaw makabaton hinuon sa kalipay, kalinaw, antos lang ta. Diba mga igsoon? Okay ba? Nasabtan ba niyo akong giingon? Nakuha ba niyo akong giingon mga igsoon? So diha lang kita kuto ba? Maalamon ka. Kabalo ko nga sa future. Kabalo ko nga sa future ako mahimong joyful with the Lord kay akong gibuhat ang isakto kay nahadlo ko sa Ginoo. Nasabtan ba mga igsoon? Okay ba? Sabtan ba? Akong pahimangno karon sa inyo karong gabi. So, diyan ta kutob karong gabi ha. Diyan ta kutob. So, kitang tanan mabuton kita sa kahadlok sa Ginoo. Kung dili ato dili hilabtan. Kung ato ato ang hilabtan. Kung right na to nga buhaton na, atong buhaton. Pag di na to right nga ato nang buhaton, di na to buhaton. Kung ang Ginoo malipay ni ana, ato nang buhaton. Kung ang Ginoo masuko ni ana, di ta na buhaton. Kung ang Ginoo masubo ni ana, di ta na buhaton. Nganuman, anything nga atong pagabuhaton nga masubo ang Ginoo, masubo gyud ka sa future. Basta gani masubo ang Ginoo anang butanga. Ayaw ginabuhata kay kung buhaton na nimo, masubo pud ka sa future. Pero gani kana nga butang makapalipay sa Ginoo, buhata gid na ay paglangay, buhata gid na nganuman sa future ana malipay sab ka. Balag sakit sa imo para karon nga time. Pero kay nalipay man ang Ginoo, Ginoo nay bahala sa imuha sa paglipay sa imuha sa future. Dili man siya limbungan. Nga kung ikaw mohatag sa iyang pabor, dili siya mobalik og hatag sa imong pabor. Usa siya ka matinumanon, masaligan siya. Nga kung imo siyang lipayon, lipayon pud kaniya sa future. Okay ba? Sabdan ba? Sige. So, yung na, Rosalie, Andy, sige. Norma, Anali, hinaot nga nasabtan ako ang simple nga mensahe karong nga gabi. Aida, Francisca, amen. Amen, Arlene, mayong gabi sa imo ha. So, kadlo kay ang Dios. Pag imong na-sense sa imong spirit, pag imong na-feel sa imong conscience, o nabasa sa Bible nimo, nga kani, sin, makapasubo sa Ginoo, uy, mahadlo ko ani. Di ko ni buhaton. Latoson ko sa Ginoo. Ay, ginabuhata ha. Kaya pag once nga buhaton nimo na, matambling ka sa future. Mabangga ka sa future. Makaingon ka, may pagnipatuon na lang ko sa Ginoo. Pero nganong magpaabot man ka nga, moingon ka na. Pilian na lang gud tong moingon ka nga, sakto gid ba ang Ginoo? Basta ato siyang tumanon, bubuan tanyang daghang panalangin. Basta atong subayon ang iyahang sakto nga dalan, makaabot ta sa gwapo nga success sa kinabuhi. Dili gid financial success, kundi success as a whole. Success as a whole ba? Kay antaw mga igsoon, na intellect, na emotion, na will, na siya spirit, na siya kung ikaw, ang success lang sa imo is imong bulsa, pagkatapos imong utok dili successful, imong heart dili successful, mura gyapon kag napildi. Daghang tawo nga dato kay sila baga ilang bulsa, baga ilang bangko, pero gubot ilang kinabuhi, dili sila satisfied, sigaway sa asawa, sigaway ang mga anak, dili successful, loser. Successful lang sila sa money, pero ang money dili man na siya dakong part sa life sa tao. Ang dakong part sa life sa tao, ang dakong part sa kinabuhi sa tao is ang iyahang heart, ang iyang mind, ang iyang peace, iyang joy, iyang happiness in the Lord. Mo dakong nga part. Now, kung ikaw gatuman ka sa will sa Ginoo, sa future, successful ka. Bisan ganig na preso ka mga igsoon, abi mo bisan ganig na preso ka, pwede ka successful. Sama ni Apostle Paul, na preso siya pero nakaingon pagid siya, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Ingon siya sa Philippians 4:4.
posible di ay mga igsuon nga ang tao makalipay pa siya sa iyang heart, malipayon gyapon siya bisan pag napriso siya. Ingon na ang tao nga successful. Wala gabas ang success sa nahitabo sa palibot. Gataybo ang success sa nahitabo within sa imong heart, within sa imong mind. Tinuod ka na mga igsoon. Daghan mga tao nga free. Walay kadina sa ilang tiil, walay kadina sa ilang kamot, pero ilang utok gikadanahan sa kaguol. Ilang kasing-kasing gikadanahan sa daghang problema. Plastic kang ngisi-ngisi, pero pag ando de bugat ka ilang kasing-kasing. Pero naay mga tao nga gipreso, pero gi-rejoice gihapon in the Lord. Kinsa man ni sila? Kining mga tawhana nga mahinadlokon sa Ginoo, dakong pagtuo sa Ginoo. Kabalo man sila nga kini pagsulay lang. Kabalo man sila nga kini motapos. Kabalo man sila nga ang Dios moduaw kanila sa future ug motabang sa ilahang problema. Mao ni sila positive thinkers. Dili tungod kay positive thinker gid sila, kundi positive sila tungod kay naa sila pagtuo sa Ginoo. So, mo ka na maigsoon ha. So, kahadlok kayong Ginoo o ang mga panalangin moabot ka nimo. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ang mga buang-buang, ilahang yamiran ang kaalam o ang mga instruction. Sama lang gud na sa mga driver sa motor. Ayaw pagpakusog-kusog og dagan. Kay mabangga ka. Ada. But nimo. Pagkusog og dagan. Pagka abot sa unahan, nabangga. Aon sa netabo. Bangga. Nga naman, iya man katawuan, iya man bugal-bugalan, ang instruction, ang kaalam. Sulay gani bugal-bugal ang instruction sa Dios. Sulay bugal-bugal ang kaalam. Sulay bugal-bugal ang tulo sa Biblia. Dili ba ma-experience nimo ang dako nga kapildihan sa imong kinabuhi, mabangga ka, maalaot ka, dili ka magmalipayon, mahimong gubot imong kinabuhi. Sulay. Pero higugma ang pulong sa Ginoo. Dili ba ikaw magmalampuson? Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Ingon ang pulong sa Dios. Okay, bisiya di ani. Salmo Kapitulo 1. Versikulo 1 ngadto sa 3. Paminaw kanimo ha. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan. Bulahan meaning malipayon. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayobiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehova o ni Yahweh ang iyang kalipay. Ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabii. Ug siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, ug bisan unsa ang ginabuhat niya magamaoswagon. Mao kini mga igsuon ang mahitabo sa mga tao nga gapaminaw sa instruction sa Ginoo. Malipayon, bulahan. Di siya minaw sa tambag sa daotan. Ang gipaminaw niya ang tambag sa pulong sa Ginoo. Tanawa ra gud riyo. Adlaw o gabi siya nagapalandong sa balaod sa Dios. Bulahan siya nga dili magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, mga bugal-bugalon. May mga bugal-bugalon diha, dili siya maglingkod o manila. Mga drug addict, gapalayo sila ana. Mga palahubog, gapalayo siya ana. Hinoon, ang palahubog pwede nga dili hubog. O pwede siya makig-uban sa palahubog nga dili hubog. Pero dili siya makig-uban sa mga gahubog-hubog. Kanang gahubog ba? Lahi naman ang istorya. Malipayon ni siya. Kanang mga tao nga siya uban anang gahubog.
maapil nagkabunalan og botilya. Sulay gani mga igsuon. Uban. Sulay gani mga igsuon. Sulay gani mga igsuon nga kana bitang bunalan ang iyahang sulay gani mga igsuon nga uban-uban ka anang singa ni ani. Palahubog. Di ba maapil og kabunalan imong ulo. Pag mag-away na sila maapil ka. Pero dili ka mo apil anang gahubog diha. Kung mag-away sila, safe ka, bulahan ka. Pero og makiguban pug ka sa mga daotang tawo nga wala mas laya buhat og daotan kun dili naminaw sila sa imong istorya, bulahan pug ka. Kani saysay kag kamatuoran sa mga tawo nga daotan. For example, ingani table. Nay food diha. Then ikaw nagdalag Bible, nagsangyaw ka sa ila sa pulong sa Ginoo. Kawatan, rapist, drug addict, daotan, nagkaon mo, ha? Then ikaw nagsaysa sa pulong sa Ginoo. Bulahan gyapon ka. Ngano man, gi-share man nimo ang kaalam ngadto kanila. Pero gani og namo sa round table pagkatapos ang naa sa inyo ha kay kuan kining ilimnon, no? Ilimnon, no? Kulapo, tanduay. Dili ka bulahan, alaot ka. Kung dili ana sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Mungutana ko sa inyo be, ikaw aha imong kalipay. Ang pag-uban-uban anang mga kanang bugal-bugalon, mga mayubiton o ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Aha imong kalipay igsuon. Kung gusto ka nga imong life successful as a whole, mind, heart, spirit, no? Kay ikaw faithful, kay ikaw successful ka. No, pag malipayon gid sa pulong sa Ginoo, mao kining mahitabo sa imong maiso, no? Siya mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan. Ikaw, kung ikaw sigig basag Bible, dili ka siguban anang mga gapangawat, dili ka siguban anang gahubog-hubog, kundi ang time nimo is naa sa pulong sa Ginoo. Nagapalandong ka ani adlaw gabi, ikaw mahisama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan. Unsa man day naa nang kanang kahoy nga natanom daplin sa kasapaan? Mao ni, kung panalitan ting init na, ikaw nga kahoy dili ka malaya, di ba? Ang uban nga laya na katuna sa bukid nga laya na, pero ikaw nga duol sa tubig di ka malaya. Ikaw nga duol sa pulong sa Ginoo. Inigabot sa dako nga tragedy, problem, pagsulay sa imong kinabuhi, dili ka malaya, dili ka mapildi, dili ka moingon nga maghikog na lang ko, di na ako nagkayang tanan, give up na ko, dili ka malaya, dili ka moatras, Lord, I stop believing in you, dili ka mag-ingon ana, kundi magpadayon gid ka sa pagbuhat og matarong, magpadayon ka sa pagkamalipayon, nganuman, kay imong kasing-kasing napuno naman sa pulong sa Ginoo, napuno na sa kaalam. Pero ang mga tao nga mga buguon, dili ka basag Bible. Pag-abot sa problema sa ilang kinabuhi, maingon sila, may pagmamatay na lang ko. Wa nay paglaom akong kinabuhi. Di ba? Unsa pag mahitabo nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kung lantaw mo maigisuon sa Galatians 5:22, ang bunga sa espiritu mao ang maayong buhat. Kung ikaw mga igsuon, gatuon ka sa pulong sa Ginoo, mamunga ka sa imong panahon. Mamunga ka og maayo nga buhat. Di ba? Kansang dahon dili malaya. Dili malaya. O bisan unsa nga ginabuhat niya, magauswagon siya. Ikaw bitaw Kristohanon nga himasag Bible, di ka malaya largo eh. Ang pastor nimo pwede pa na malayag una sa imuha kung dili himasag Bible. Ikaw dili ka malaya. Ikaw dili ka moingon nga, di ka moingon ana. Kung dili, gatuo ko. Masulbad kining problema kay naatay Dios nga gamahanan mo uban kanato. Ingon sa pulong sa Dios. Kana bitang mga tao nga sipag ang mo na mga tawhana kulang sa pagtuo sa Dios. Kumusta ikaw? Kumusta ikaw?
Pag mabot ang problema sa imong life, mo na ba ka? Mo na ba ka? Kulang ka sa pagbasa sa Bible. Discouraged, hopeless, way kalipay. Wala magug ka natanom, nalaya ka. Wala magug ka natanom duol sa sapa. Gitanom magug ka dito sa bukid, layo kaayo nga naman. Enjoy man ka sa kalibutan. Dili ka enjoy sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang Bible nimo to as daplin. Ang Bible nimo daghan kaayo dihay kuan kanang abog-abog. Maduringan dihay og letter X, letter Z. Maduringan dihay nung sa bata. Ngano man. O ay basa-basa. Kung ginabasa pala unta nimo ang Bible inaabugon. Pagkatapos ang hugaw isang sulod, no? Daghang marka-marka kuris-kuris. Marka kuris-kuris. Ginabasa man nimo kanon imong Bible. Dayon, inigabot sa trial sa imong life, sama ka ni Job. Si Job, tanong si Job, ingong namatay iyang 10 ka anak. 10 ka anak, ha? 10 ka anak. 10 ka anak namatay. Nawala ang tanan niya nga mga bata. Nawala ang tanan niya nga mga hayop. Nawala ang tanan niya nga bandi. Yung asawa na lang may nabilin. Apil yung yung health nawala. Pero kabalo mo, ang siya giingon ni Job, hubo ako gikan sa taguangkan sa akong inahan. O hubo usab ako mabalik. Ang Ginoo ang gahatag. Ang Ginoo usab ang magakuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Di ba? Iya gyapong gi-worship, iya gyapong gipasalamatan, iya gyapong gi-bless ang ngalan sa Ginoo. Wala siya malaya. Ngano man, si Job adunay kahadlok sa Ginoo. Si Job kanunay gipamalandong sa pulong sa Ginoo. Pero kanang mga tao nga dili gabasa Bible, ang ginabasa, comment sa Facebook, ang ginabasa, ang mga wali lang sa Facebook nga mga kanang bitong dili bitaw biblical. Maula ang ginabasa katong mga inspirational nga mga wali. Wali ni Joel Osteen, wali ni Stephen Furtick, wali ni sa bangana ni T.D. Jakes, dili biblical, puros lamang humanistic knowledge. Katong nga mga tao nagabot sa problems in their life, malaya gito sila. Ngano man, inspired sila sa human nga mga messages of words. Dili sila puno sa pulong sa Dios. Dili tanang preacher sa Bible mga igsoon, preacher yun sa Bible. Preacher sila dili sa Bible kundi preacher sila sa ilang words, sa wisdom sa kalibutan. Okay. So dihan ta kutob karong gabi No. Okay lang ba mo? John Ray Pailis, Apolinaria Gulay, J.R. Aparis. Hello. John Albert Mahumot, maayong gabi pastor watching from Bohol. Maayong gabi diya sa imo. Elrinda, maayong gabi diya Erlinda. Or daghan taron, no? Okay lang ba mo? May Pasko day sa inyo ha. Merry Christmas and a Happy New Year. Ruby Ann Gominteza Oliverio. Hello Pastor, Merry Christmas from Australia. Ininsik kana lang mga pinapaminaw pulong pareho. Jules Alcap, Amin Pastor. Pinaflor Ramley. Ana Filoni, JR. Malibalay City, hello. Ricky Limpa, David. Lorena Traya, may gabi. Greg Dinilia. Eve Palumpon. Okay ra gyud kay ni Biden. Amen. Yashi Bagat, Pastor na. Anali. Salamat po sa Word of God this night, Pastor. God bless you po. Opo, JR. Hello po, Andy Imao, Ching Ubineta, Maylin Mahumot, Marikit Carbante, Peña Flor Rubli, Jonathan, Colina, Pia Amor, Neweth Calamba, Nevero, Concepcion Rosel, Aida Arnejo, Angeline Limit Ladra, hello, Arlene Mutia,
Concepcion, Marichu, Maylin, Penelope, Maricel, Abio, Helen. Okay. AIDS, Valenzuela, tama. Wala ko nakabasa o kay paspas kayo. Rowena Avila, Susibel, Sibelio, John Ripailis. Okay? So, Pastor, kada gabi day ka magwali. Oh, kada gabi karon nagwali ko. Johnson, Joynel Lane, Jonathan, Maylene, Lumayon, Donald, Rebelesa, Sunshine, DC. Pero MWF ko. Monday, Wednesday o Friday. Muna akong fixed schedule pero napit tayo magwali ko sa Tuesday o sa Thursday. Huwebes o Sunday. So, yan ako to, mapray ta. Lord, salamat sa imong pag-bless, mga katawhan nimo, salamat sa imong pulong, sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Nako sa lubihid, may Samson Talbuboy, sa Taros, Madonna, Pilonggo, Mary Jane, Aita Gram, Maricel, Abio, Danit, Basingga, Boots, Huayan, Filia Gutib, Diana, Linlin, Bitio Albores, Rosel, Congon. Nangyabi sa inyo katanan. John Ray Pailis, Mercy. Talay ko ng Diyos, J. Chis, Cava, Netherlands. Amen. Marilyn Avenedo, Anale Batom Lucky, Angelo Adtuon, good evening, thank you. Amen. Welcome po. Johnson Gang. A30 Gang. A30 Gang. Angelo Espena. Mayang gabi, Pastor. Hinaot nga tagan kapag taas nga kinabuhi. Amen. Salamat, Espena, ha? Aloha, Alanaw. Ladra. 8:30 tagagabi. Ladra. 8:30 p.m. MWF. Nini, thank you, Nini Marque Gabarte. Okay, Merry Christmas. Celebrate the Christmas. Archie, hello Archie. PD, hello. June, hello. John Ray Pailis. Joynalyn. Okay, welcome. Orlan. Salamat, Orlan. Langkay si. Mangibisan. Lucena Marcos. Salamat. Merry Christmas, usap. Lang si. Thank you for praying. Please pray for me, ha? Ayon, Erwin. Okay, no. Hello po. Susie Muldes. Praise the Lord. So, nagapangutan nag-celebrate pa Christmas. Anto ba, yes? We are celebrating the birth of the Lord Jesus Christ. Marque Caberte, Luko-Luko. Nganong Luko-Luko man? John, Pastor, pwede pakibasa ang 1 John 3:8. Okay? Merry Christmas. Kinsa man ininsik? Kinsa ngalan mo ininsik? 1 John 3:8. Ang nagabuhat sa sala, iya sa yawa. Kaya ang yawa nagapakasala sukad sa sinugdan tungod niini. Ang katuyuan gipadayag ang anak sa Dios aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Sakto. Anli Filone, hello. Chanak Xavier, okay. Amen. Rubilin, Barangan. Merry Christmas po. Lucina, Marcos, may gabi. So, Lorna, Selmar, may gabi sa tanan. Thank you very much for watching. If this is the Truth Bible Program. Bilen Kalinaw, welcome. Raul Benitez, may gabi. God bless. Bye-bye. Ako nang plungan na.